Tay! Nanay luto, tay? Ha? Nanay luto? Kaon ko? Niluto. Ay. Ako niluto dire. Ha? Ito pa ka niluto diyan? Ako dyan ay oras. Kan imo trabaho, tulog. Ihigmata, kaon. Dapat ka mo sikaso po ka. Makatabang po ka ba? Tapang nga naman ka diha. Huwag ka naglungag yung dadaan. Salig kang hapong amahan. Alam mo kasi may matang salig. Siringan. Namang ka. Kan ako na mo glawas. Dapat nga, ikaw na mo kuan. Hikay ana, Natulog man ko. katulog. Sabi hinungdan na si katulog. Practice. It's same. Maniwa magkajapon ka naglungag. Ya, oy! Paglungag pa! Ako pa'y matrabaho, ako pa'y mangita og bugas. Shit. Ako pa'y imuhang kuan ngon. Sina, pagluto. Ano makakaon? Tay! Sa'yo pa sa buntag. Sila mo banha-banha. Si Yaw-Yaw, ano sa may problema? Ako gani, magsigig. Pangita og pagkaon. O pa ganita kalungag. Kaya po si Kuya Romnick, kalingra pag tulog. Dugay pa muli magabi eh. Dugay pa bangon. Dapat ikaw mag-asikaso diri sa balay. Kaya ikaw may buhay trabaho sa tua. Dapat ako ni Muya. Mahita kag trabaho. Para na ko taalalay diri sa balay. Lisod mo kayo kung saligan nato sa tatay tanan. Dapat magtabang-tabang ka diri sa balay. Di magkalero sig hagba-hagba katulog. Sige na tayo mo duty pa ko. O sige, kay Dito na ako mukhaon sa gawas. bulang nga sige na magkita. Ano mo problema man mo nga? Dugay ko mulig. Dugay po ko mga mata. Kuya, uy. Munta na pa ka? Pagbuot man mo. Ako pa ni Muya. Huwag kinakuhig sa imo ha. Pangitag trabaho para nakoy kaalalay po diri sa balay. Ay pagbuot di ko mo ngitang trabaho. Ay ikaw good. Naman day na. Abi kay mo chutin ako. Buot man mo nga. Di ko mo trabaho. Magpuyur ako dali. Tay! Kayo kwarta tayo, be? Ha? Kayo kwarta? May kwarta. Sino may kwarta? Ginatagal mga Gini. O, lagi hatag pero gipalit mo bugas. Eh, sobra to, be. Pasing na yung sobra. Be, kayo ko, be. Wala lagi sobra. Wa gani gipalit ang sudan. Suntong Riminti magaginatagaan, Gini. Dapat ka nagakuan kag pangwarta nimo. Magtrabaho ka. Nanapunta na yung Ay, istorya sige. nga trabaho-trabaho. Ay sige pangayo. Kita ba mo? Tagpag ako dili. Manarbaho man gani ang tiguang. Ikaw pa ka nga. Himsog pa nimo glawas. Kapag yaw-yaw ang putanang trabaho-trabaho. Be, kayo kwarta, be. Hindi natagang wala. Oh! Ano ba? Oh? Gusto niya gani ka nga kuan. Wala good. Lalo na magay karon. Ingnan bitaw ka nga akong gipalit og bugas. Wala gani nga tayo gipalit og sudan. Ikaw sige pagkagyaw-yaw nga. Hita kag kaon. Karon Shit niya, ate. unsa naman karong Nick? Nagabusar naman yung kag maayo. Ay, ang buot na lang ni Mutay. Di man kagani ka mapuslan din yung panimalay. Ultimo lang pag manguhag kahoy, di lang yun.
Tay. Oh, Rungnik. Problem po. Ay. Siya, tatay. Kapalo ba itaw nga din ako minom? Kaon sa? Ah, Kuha ni tay. Mane, kaon sa. wala mo kuminom ka. Itong una minom ko, karon di naman kuminom. Kapalo bitaw ka? Ma! Chat! Naon sa naman karong Nick? Chat! Wa naman kay batasan. Ingon ko chat, chat! Ha? Kapalo man tao ka nga. Dili na ko mo inom. Sige minom! Kapalahubong ni mo sa una! Ato una. Chat, balik ba? Nag-usab naman ta. Usin nag-usab, usin nag-usab! Usin nag-usab! Ha? Wa naman kay batasan. Batasan. Wala bang nayon nga gipadako ta kay ngana? Inana lang ka tay, kay nag-usab na ka. Ha? Muna ba yung kagkaon di ha? Gutom yun kang mayo? Ya, wala kay ka. Wan? Ha? Pagkaon na. Kaon yun ka? Ha? Kaon na! Wala! Unsa naman ka? Mo na gipakuan nimo sa iyong mga kauban nito? Hindi na ka maminaw sa kuha! Kanang may bakasan? Batasan ka ron! Buisit yun yung mamana ka! Wala ka gipadako nako. Runglik nga ngana ka. Pinarong nga akong pagkuan si mo ha. Pagpadako. Pero nga nung ingana man ka. Mutay! Ambot ni mutay! Unsa naman ka Runglik? Lahubog naman kayo ka. Man naman kay respeto ginikanan. Utay! Unsa man ako natunggan? Kung wala akong tumagi sa akong silingan, di ko makabalo sa pangbuhat niyo dire. Tay! Unsa man eh? Nag-iinom ka? Tay! Kabalo naman ka nga, bawal ka sa inom. Kung nag-inom pa man ka, kung sa'y problema ni mo tay, isulti na! Ay iba dahil sa inom-inom. Kabalo ka nga, bawal na ka ana. Imong magulang. Iya kong iya pag iyang imnunon. Unsa? Kay iya kong paimlon. Nabuhat na ni kuya sa imo ha? Oh, Asa man si kuya karon? tapos barkada. Palupitaw ka na imong maguwang. To aragay pun inom. Puli. Magwain dire. Sila kay pabuton ako. Isa ko mabalik dito sa trabahoan. Pabuton ako siya. Ano pa yung trabaho? Mag-inana pa siya sa inyo, ha? Kahilas ba niya? Wala naman dyan kanya girespeto. Unya tayo, masarap yung reaksyon ni mo. Ako'y mahimo. Disiplina na, apod na. Dako naman siya. Sige tay, napag-ilis na dito. Kung wala kong tawagin sa itong silingan, di ko makabalong nga nag-inanay tayo mo diri, ah. Sige na, kapabuton ako to. Pag may respeto ko. Mga kulang mo. Tay! Tay! Gini! Basta tay! May kinana ka. Kaya po na! Unsa naman po na? Yung sa man mo sa tatay. Ha? Unsa na pa rin yung tiguang? Tigwang? Tigwang ni mo tawag sa iya, ha? Wala dyan kayo respeto sa iya, ha? Huna-huna iya, amahan ni mo na. Ikaw ba? Nasugraan naman dyan ka. Ikaw pa uwi trabaho, ikaw pa yung maginana. Dapat ang tabang-tabang ka diri, ah. Mag-uong takap, nanuwa makaibuot. Kaning rog inom. Barkada, Eh kung si Surya na ha? Mangod na ka! unya kong manghod ko. Ha? Buwa ko yarapatan mo istorya sa imo, ha? Porque nakatrabaho lang kang nana na ka!
Sige! Napati ko! Wa kay karapatan mo dapat sa kuha. Kaya ako'y nagpakaon sa imo ha! Ako'y nagbuhi! Kahilas ba rin mo? Kay kaya ko mo dapatan. Ha? Baga na kay gignaw. Kay mag-inana ka diri sa mua. Pati sa tatay, wala mo mag-respeto. Isang klase magulang ka. Wa kay karapatang mag-inana diri. Kay palamunin na ka. Usa pa, nagdakuray mo lawas o wa kay bukot. Huna-huna apod. Ano magbuot man mo? Hindi ko mo trabaho. Magpuyo na ko diri sa balay. So, inanaray mo gusto kanunay. Kalingaro ka kabahaba. Unya, mo matarag mo kaon. Muulig mo kaon. Muuli pa jud, hubog. Unya, magpasingit sa mga tao diri ah. Unya karon. Sukad karon. Di na kumutabang si mo ha. Upaling kamot sa imong sarili. Nga mabuhi ka. Sa bagay, tigulang naman ka. Kaya na naman mo ang iyong sarili buhion. So namuy-buy na ka, ha? Di man na Porque nagkatrabaho lang ka. Di na pumubuhi ako ah. Ang ako ah, magmata ka. Sige, Ginny. Kung mo na mo gusto, magkinikan na itong kinabuhi ron. Pag-uban mong tatay, ha? Wala'y problema sa ngoya. Kaya ako may nanikamot. Kaya na ko buhiin si tatay. Ikaw! Ang sa diskarte ni mo. Tanaw na to na. Nakaw dere. Pahawa dere sa balay. Ay ipon sa mua. Batugan kay kang dako. Bahala mo, pag-uban mo. Bullshit! Nakaw! Mas noiset ka!